Ano naman ang mga ribok ninduan? Bibaw raw pa sa napulaw na naman. Saaga naman ako mabahog. May nanapod pa duman. Kisay daw naman ah. Ano? Ay, si Kuya Butpalan. Mari na. Kung nagbabahog lamang ako kan urig. Bibaraw pa sa nangani. Bibaraw pa sa nangani. Uturik na naman. Mari na. Kung baga, linagan ang kunas tangkal kay kunyan. Litsong. Sabing uran. Aw yun ang pandong mo. Puro akong ka talaga, ano? Lakad bulan pala. Yung napalan ko niya na pigpaparandaw. Oh, maura ko ng litsyon mo, boy. Ay talaga. Dara ko lao na, ade. Kamusta ka, ma? Sumimbag man ang sa imo. Ano ba pati yun? Siyempre. Anong pangarang kaya, boy? Itong saro, si Queenie. Queenie? Ni si Barbie ning saro. Barbie pala si Queenie? Yan! Ning duro. Barbie, hello, Queenie. Nice to meeting you. Yan. Ning saro, How about you? si Bubbles Isay? si Bubbles. Kaya palang burutugo na dahil. Ay, siyempre. Wala tatana paligdi ka man. Nice to yan yan ako. Taigwa ka dang, ataman. Ay, linsian talaga. Uminataman ako, urig ka mahalo na pala ngunyan ang urig. Pira na ang urig ko niya. Ay, so, sara mo ang kilo. Pira. Buhay. Ano ito yan o katay? Siyempre, buhay. Buhay. Ang baboy, pag buhay pa, 250 ang kilo. 250? Oo! Nga kung karne nga. Pag karne na, nakatay na yung baboy, 350 ang kilo. 350? Oo! Kaya uminataman ako. Naura, di ka daw ka malugi sa pamahaw? Ay, day. Ang pabaw ko patikan, ang sako, nasa 5 mil. 5 mile? Oo! Naumubos na daw ang kilima? Sobra na. 5 kilaw. 5 kilo? Bato man sako, 5 kilaw. Sobra na. Ang drakulao ng an. Ara mo yan, sanay yan paghilingan. Pero ang kilo ka, nasa 80 kilot na. Kaya? Oo. Ay, naurag mo magkatama na dahil. Kaya kung ako sa imo, umatamang ka naman kung muyamong makatana kikaginhawahan. Sige, tama-ataman man agaw para may kuha na kong urig. Yaon pa dumaan. Katunayan, igwa ko dyan na pigpapabakal pa. Ay, abo ko kayo ito. Igwa kung may nagtanong man sa kuya. Kudi, haling tiwi. Aling tiwe. Haling tiwi pa ito. Ay. Dahil nagribaw. Dahil Mga nagribaw? mabuoton. Iyo. Ini kaya mga maribok ini. Abo ka kan maribok. Abo kong maribok. Tabaan magkaburo kag suma kataraning ka. Tabaan umabot man ito. Halatong kuna sa naduman sa araw. Pumasiring ka na sa duman. Yan, mahilig mo. Surig ka. Kaya tari parang ko taon ni Masi ka supaw kayo ni Tamayra Eskwela pa iningon niyan. Iyo, tabi pa rin na naman ako ha. Sige na. Kuwin Barbie, umasikaso na tatawad ma eskwela ka mo. Yaw na sa mga tutor nindo. Uli man si Babul, ka na magpararipok dyan. Minakalakap pa sa napuro na naman. Ano na?